Sama sa gilauman on fire ang San Beda Red Lions sa pagsugod sa Game 2 sa NCAA Season 99 Men's Basketball Finals kontra Mapua Cardinals. Labaw sila og napo ka puntos nga gipanguluhan ni Jacob Cortez. Apan paspas nga nakagukod ang Mapua hangtod sa third quarter sa puntos nila JC Recto ug Clint Escamis. Apan misukol og dili pa pildi ang mindset sa San Beda. Busa sa mga clutch plays ni Jacob Cortez, daog ang San Beda 71-65. Mapugos karon ang Game 3 sa NCAA Season 99 Finals. Samtang napili nga most valuable player o Rookie of the Year si Clint Escamis sa Mapua Cardinals sa NCAA Season 99. Nasulod usab siya sa Medical 5 kauban pa ang ubang atleta. At ang iyang Game 3 sa NCAA Season 99 Men's Basketball Finals 2 p.m. December 17 live sa GTV.